Turismo sa lungsod sa Pamplona, Negros Oriental nagmingaw paghihapon usa ka buwan human mahitabo ang Pamplona Massacre. Ani ang report. Kay dakong bahin sa lungsod sa Pamplona, anaa sa mga bukirang bahin, hinungdan nga nagpusot-pusot usab ang pagtuyhakaw sa mga mountain resort sa dapit ning nakalabayng mga tuig. Bugnaw ang huyuhoy sa hangin ug haom sa posting sa mga social media ang mga talan-awon. Duha sa mga nailang suruyanan sa dapit, gipanag-iya nila ni anhing Governor Ruel Digamo o Pamplona Mayor Janice Digamo. Apanunod sa naitabong Pamplona Massacre, ang kaniadtong bibo sa mga turista matag weekend, nagmingaw na karon. Ang mga tao nga na nagsalig usab niini, nagminghoy na usab. Naapektuhan talaga because hindi mo rin maalis sa isip ng tao na pag sinabi, punta tayo doon sa Pamplona, doon sa may Cafe Alicia, yung next na sasabihin nun, di ba doon yung massacre? Imagine the impact. There could have been a lot of people who would want to come to our place. Adlawng Domingo, dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug among nasaksihan nga nagmingaw gyud ang dapit taliwa sa nagtapad-tapad nga mga mountain resorts. Manguta na siya about anang balita pero ako siya ingnan nga safe lang man gud diri kay syempre daghan man pud ta diri kuan kanang magbantay sa atoa. So kasta tong mga kapulisan. Nindot sa diri ang mga view diri. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Blies, Luan Merondina, Balitang Bisdak.